og pagadumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. Tanawa? Kita di ay mga kaigsunan nga midawat kang Kristo Jesus og daig kaniya, panghayo kaniya sa atong kaluwasan diha sa atong mga pag-ampo. Ang pulong karon nagaingon og pagadumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. Apan ang bupadayon hangtod sa katapusan kini maoy maluwas. Busa igsoon ko padayon sa pangamuyo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, isip atong personal og bugtong manluluwas o nga bisan pa og dumtan kita sa tanang katawan nining kalibutan na tungod sa atong relasyon kaniya, di nato natagaan og pagtagad tungod kay kung magapadayon kita diha sa atong pagdawat kaniya, igsoon ko makabaton kita og kaluwasan. Hallelujah. Ang pagtuo o pagsugid sa iyang ngalan. Hallelujah. Romans 10 versikulo 9, kay kung igasugid mo ang sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo og motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay, mamaluwas ikaw. Igsoon ko kung aduna kamoy lapis o papel, kini mao nga Romans 10 versikulo 9. Romanon 10 versikulo 9 nag-ingon, kay kung igasugid mo sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo o mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay, mamaluwas ikaw. Romans 10 verse 9. Ang pagkamadinawaton diha sa Espiritu usa sa makinaiya nga angayon nato nga kinabuhion. Igsoon ko o siya giingon din na sa Jaime, James 1 verse 21, tungod ni ana sa nasalikway ang tanang kahugawan o ang nagaawas nga kadautan, dawatan ninyo sa kaaghop ang pulong nga natanom kaninyo nga mao ang makaluwas sa inyong mga kalag. Tataw, klaro kayo makaigsunan nga ayaw ninyo ipahilayo ang inyong igdulungog karon sa Sibya sa maayong balita. Tungod kay tataw, klaro kayo makaigsunan ang pulong niya din sa James 1 verse 21 nagaingon, tungod ni ana sa nasalikway ang tanan kahugawan o ang nagaawas nga kadautan, dawatan ninyo sa kaagop ang pulong nga natanom kaninyo nga mao ang makaluwas sa inyong mga kalag. Tataw og klaro kay makaigsunan nga ang katuyuan sa Dios sa pagsibya sa iyang maayong balita sa kahanginan nga ang magpakabati nining iyang mga pulong, mga kaigsunan ko, mamaluwas ang ilang mga kalag kung kining mga pulunga ila kining hatagan og dako kayo nga pagtagad og ila kining ibutang sa ilang mga kasing-kasing aron nga ang buhi nato nga Dios nga lantaw kanila, hallelujah, magahatag gid nila og kaluwasan sa ilang mga kalag.
Hallelujah. Ang pagka makugihon diha sa espiritu. Hallelujah. Igsoon ko kita nga niya panin kalibutana tataw og klaro kayo nga atog yung paningkamutan nga ang balang espiritu atog kana siyang badawat. Hallelujah. Unsa may giingon din na sa ikaduhang Pedro 1 versikulo 10 ngadto sa 11. Ang pulong sa Dios nagaingon igsoon ko tungod niini mga igsoon hatagi og labi pang kakugi gayud ang pagtino sa pagtawag o sa pagpili kaninyo kay kung pagabuhaton ninyo kining mga butanga dili gayud kabo mahipangdol. Hallelujah. Ang 11 nagaingon kay niini mga pagkaagi igahatag kaninyo sa pagkadato gayud ang pagsulod sa gingharian nga walay katapusan sa atong Ginoo o manluluwas nga si Hesus Kristo. Ha? Tataw o klaro kay igsoon ko diha sa ikaduhang Pedro 1 versikulo 10 ug 11 nga igahatag kanato ang pagkadato gayud ang pagsulod sa gingharian nga walay katapusan sa atong Ginoong Kristo nga atong personal ug bugtong nga manluluwas diha nga ato siyang dawaton nga atong nga Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Limpyuhan diha sa espiritu ang atong mga kalag. Hallelujah. Ha? Nining kagabion igsoon ko dawaton gyud nato kining iyang mga pulong karong kagabion nining kahaponon, no? Aron nga kita isip iyang mga anak nga midawat kaniya isip ilang Ginoo personal nga manluluwas nga si Jesucristo makabaton kita og kapasayloan sa tanan natong kasalanan mga kaigsunan. Unsa man ang giingon din na sa Revelations 22 verse 14, no? Bulahan ang naglaba sa ilang mga bisting hatagas aron may katungod sila sa pagduol sa kahoy sa kinabuhi o sa pagsulod sa gingharian sa syudad. Nining kagabion igsoon ko mapasalamaton kita sa Ginoo nga iya kitang itahagaan nining higayon nga kita ako nga iyang alagad nagasibya sa iyang may balita o kamo nga naas kahanginan magapaminaw ni ana og inyong dawaton diha sa inyong kasing-kasing og sa tibuok ninyo nga kinabuhi kamo mga kaigsuonan. Hallelujah. Mamaluwas gayud. Hallelujah. Bosa pasalamaton nato siya magampo ta mga kaigsuonan. Dalay kong silibaw ng mga Diyos nining kahaponon mapasalmaton kami kanimo tungod kay ikaw naghatag panamo gininhawa o kinabuhi aron nga makabati kami sa sibya sa imong maayong balita aron nga ang mga pulong nga among nasinati among nabatian o among gidawat sa among mga kasing-kasing kana mo'y maghatod kanamo didto gayud sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa mapasalamaton ako kanimo o Dios nining kahaponon nining kagabion nga ikaw naghatag kanako sa higayon nga imong gigamit nga magsisibya sa imong maayong balita. Mapasalamaton sa ko kanimo nga imo pa akong kitagaan og kinabuhi imo pang lugway ang akong kinabuhi igso Ginoo og nga gamiton ko nimo sa pagsibya sa imong mga pulong aron nga sila nga ana sa nagkadaiya nga dapit
nga maabot ni Sibya sa may balita, makabaton kami og kinabuhi gagikan gayud kanimo. Busa daraygo nang imong ngalan sa walay katapusan, di lamang sa gamhanan sa among Ginoong Hesukristo. Ako ug ang tanan magaingon Ginoo, salamat, salamat. God bless us all. Amen and amen.